Nasakmit sa kapulisan sa Tibok Rayon sa Negros ang dulan 5 milyones ka pesos nga balor sa gituhuang droga sa subsob ni ini nga operasyon. Sa kinatibuk ang 41 ka operasyon, ni resulta kini sa pag-aresto sa 47 ka mga suspects og pagkasakmit sa 695.87 grams sa suspected jabo nga dunay gibanabanang standard drug price nga mokabat sa 4,731,916 pesos. Dunga ni ini gilusan usab ang 29 ka operasyon batok sa illegal nga sugal diin 49 ka individual ang nadakpan og 7,746 pesos ang kwarta sa sugal nga nakumpiska. Wala usab giluagan ang paggugod sa mga wanted persons. Suman masikop ang kinatibuk ang 97 ka mga individual diin 22 ni ining giilang ang most wanted persons og 75 ang other wanted persons. Sa laing bahin nakatabang sa pagmintinar sa kalinaw ang 18 ka operasyon batok sa loose firearms o mga armas nga walay lisensya diin 7 ka mga pusil ang nasakmit og 13 ang voluntaryong gitahan sa mga tag-iya. Sa katapusan gipakita sa PRO-NAR ang hugot nga pagpatuman sa disiplina sa komunidad pinaagi sa 5,586 ka operasyon alang sa mga lokal nga ordinansa. Kini mi resulta sa pagkasikop sab sa 5,527 ka mga malapason diin 1,476 diin gipamulta samtang 4,110 ang giatagan og pasidaan. Ang mao magkalihukan haom sa ilang tinguha nga makahatag og paspas tinud-anay og mabatyagan nga serbisyo alang sa kalinaw sa rehiyon. In the heart of changing lives, kini si Brigada Bong Iskoro sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.